Perte na gid nimong sikat, kabaw ka nga sikat na kaban. Yes, sir. Kabalo dyan ko, sir. Kung sa may nauna-unaan nimo nga nagvideo-video man ka. Nagkatawa-katawa ako, sir, dito. Alam ko, magpinakno sa goro-koro na mag-vlog ko. Pero si mama nimo ha, gigiinan man to nimo gnaog iro unsa man na Kipagluto tayo. pagluta tayo. Adik na ubanda si Chatato. May bunggag, this is your proud bistak boy. Kauban ang mga manok sa May bunggag, this is your proud bistak boy, Chito sa Muntina. O karon, tanang mga tao, mga vlogger naman, di ba? O nag-vlog-vlog na tanan, di ba? So kasagaran, nag-vlog-vlog na sila, perting paninggamot. Pila ka buk videos, wag happy views, di ba? Pero kani, ang ato ang guest sa programang binisaya, Chit Chat ato ni. Kasapa lang nag-upload. Wa pa'y 24 hours, pila na ka-milyon ang views. Pero, ang tinuod yun siguroan na ang manok yun nagdala. Atong balon kung ngano man ang iyahang video nag-viral kayo. Mga kabagag na wong, karon kay mag-vlog-vlog naman ko, first vlog na ako, magpailaylas ako. Ako si Jovan Ralimocon, Surigao daw Sormed, Danao, Pilipinas, wala ko na suko. Mulis nga dang ilong, ipalo ko ninyo, suportahi ko. Kaya mo sigbash-bash ha, mag-comment dani mo, dapat ka nang nindot. Tarunga, maura to. O siyempre, ato apong ila-ilahon kung kinsa gyud ning bataanan ni. Di na nako padugayon pa. Wala na ilain, taga Porokdos, Santa Juana, Tagbina, Surigao del Sur, Mindanao, Philippines. Jovan Ralimocon! Oh, palakparan ang audience niya! Hello, man! Hello, sir. Angkol na, angkol. Si Jovan, pilay edad ni mo, Van? 12 pa, sir. 12 jud ko, sir. 12 years old. Actually, karong adlaw, Domingo, gikan pa si Jovan sa... Asa ka gikan, Van? Sa simbahan. Sa simbahan. Nag-unsa magkasimbahan? Nag-ampo, sir. Nagampo di ay. Basig nagkuhang nagsaba-saba ka dito. Dilipod ko marites, sir. Ah. Sa mukay. Si Jo, kasi may giampo ni mo sa Ginoo, Van. Ang akong giampo jud, sir, ano ko. Lord, thank you, Jud. Wala jud imposible sa imo, Lord. Wala jud ko balo, Lord. Salamat ay Jud nga. Imo kong gitagani. Salamat sa mga blessings. Mo jud na akong giampo una. Mo jud na imong giampo Yes, na. sir. Si Jovan, gusto lang na mo mabalaan, Van. Wala pa ka sukad-sukad naka-upload. Bakit pinakauna ni mong video gi-upload? Yes, sir. Unsa may nauna-unaan nimo nga nag-video-video man ga? Nagkatawa-katawa ako, sir, dito. Alam ko, magpinakno sa goro-koro na mag-vlog ko. Nag-post-post ko, sir. Natingala ko. Akong cellphone, ting, ting, ting. Nagsina siya, ting, ting. Nagsige nagtingog. Nanabuang na dyan ka to, sir. Tanawa kay na ako masilingan, sir. Unsa na po, sir. Nagsina sila ingon, sir, nga, Jubale! Alas 2 ko na pa. Sikat kay kasi mong barangay katong nagsugod nagting-ding-ding Yes, sir. imong cellphone. So kisa may nag-ingon sa nagsugo nimo nga pag video Van wala po niingon sa imuha Wala, nga sir. Van bagay nimo mag-vlogger Van marag na. Wala, kuwaro dyan to, sir. Imuha ra Nagmamali gito. ko dyan to. Hala ko yawa nimo Van. Uy, perte na gyud nimong sikat kabaw ka nga sikat na ka Van. Yes, sir. Kabalo dyan ko, sir. Kalong-pago na among balay, sir. So daghanag sukad nga ni kagahapon, sukad ni boto imong video, daghanag adto sa Yes, imuha. sir. Dagan dyan. Magpa-picture. Na so kay alangan kay gibutang man sa nimo imuha man gi-announce imong address dito. Ang usa sa imong gihisgot sa imong video ang imong CR. Yes, sir. Oo nga na mga trapal-trapal sa imong mga CR dira, na yung mga trapal sa mga politiko. Kani nga mga politiko gianhin na kanila. Yes, sir. Gani ko dyan, Oo, sir. usa man po ilang giingon. Ingon sila, tagaan daw ko nilag cellphone kay patuloy jud daw na ako akong pag-vlog. Maayo. Oo. Usa pa ihatag, usa pa ibuhaton nila. Ingon sila, sir, ipasimento na ang latak na mo nga dalan diri. Oh, kay gireklamo man to nimo ang dalan. O ang bawal po daw, sir, ipaperlas na. Ipaperlas na. Diamonds. Ang CR lang ang diamonds. Oo. Pero ang CR isa man i-renovate po daw nila. Oh, sir. Imuha na tatong gisagad. Ningon na kagpati among balay. Basi ganahan mo gidos andanas sa among balay. Ano na oy? Ban? I-welcome ko sa among balay, Ban. Yes, sir. Welcome, jud, sir. Tara man, dayon tawan. Mo na ang first floor. Unsa may naa diri, Ban? Halayanan, sir. Dili na ibutang ang isda, sir. Ana kay isda. Unsa man Amo ning tayo, isda? sir. Murag mga isda ra man ni sa kanal. Aw dili di ay Dili, naman di sir. mga Amo to, kuan. sana. Unya ka ni, mo ni naong tawang juban. Ano mo ra magag naghilak diri, Ban?
sir, nga naman jud ang expression, sir. Tagay damig sample daw na pag mag-dance sport daw. Unsaon man na Unsa man? pag dance sport? Sampuli Pag-dance daw sport? mi. Okay, 1, 2, 3, go. 2, 3, cha, 1, 2, oh. Giyawa ni mo man oy. Asa man ka ato nag-video van? Dito Dira, to sa sir. gawas. Dira, sir. Ikaw ni Van? Yes, sir. Ikaw ni pagkabata. Oh, sir. Kani, Ako po na, sir. ikaw gihapon na pagkabata. Oh, Tapos ikaw po ni. oh, sir. Ngano magsige magkagmugot? Kamutan na, sir. Si Ma'am Lovely ni. Oh, Kuyawa. Uy, asa imong kwarto? Ay, isa ra inyong kwarto Oh, diri. sir. Mao ni ang inyong kwarto. Pidita mo diri. Si Ma'am Lovely pa naghuhulog kalit. So diri mo, wait lang, magkapatid tulog. Dito, sir. Sa sala ka Sala. matog. Ali, asa man imuhang kuan diri, mo ning closet door ta karon kay ni asa imong mga sinina diri Van. Naadiri, sir. Kandi. Mao ni imong mga Oh, sinina. may mga Daghan tong mga nakita nako nga nag-comment nga gusto daw sila mag-donate. Salamat po. Naatoy nagkuan nga sa CR daw. Ayaw na mo pag sa CR kay naa na day nagkuan. Iswayglo man to ako nakita nga si Ma'am Lo. Hoy Ma'am Lo, kita ko ha. Kani, i-renovate niyang kwarto. Ako'y nagsugo. Dayon, mo ni yung TV, wala na ni, dili na ni. Washing machine nga, gubaon. Oh, Ma'am Lo, Habibi, imo hapon ni Habibi ha. Kung ano, washing machine, ilisdan daw. So, morning kusina ninyo, diri, Van. Yes, Kinsa man ni Van? Akong lolo, sir. Morning imong lolo. Palangga nimo si lolo Yes, pod. sir. Kaya Palangga ako po kang nilawag, lolo. sir. Oh. Diri maglungag. Nga Yes, ikaw sir. man usahay magdigamo, ano no? Kuyawa nimo Van, uy. Di pa move on na ni siyang tuyo, sir. Isway glow, Habibi. Kitchen. O at least daghan mo bugas. Oh, sir. Daghan sila bugas diri. Okay naman ilang balay sa kabalo mo ilang balay. Gamay lang pero limpyo, mga limpyada sila diri. Munay nindot ikaw sa gapang limpyo ka sa inyong balay Van. Yes, sir. Limpyo dyan, sir. Kaya kung mama, sir, magyaw-yaw siya, sir. O Oo. makapanghinlo, sir. Limpyado kay sila. Ratatat diri, sir. Ratatat dito. Ratatat tanan. Katong mga dato na ko nga mga amigo, tigyan pag mga kinahanglanon nila diri, basiganahan mo, no? Ang kaangkol, lahir ang hatag di angkol, kami na magsabot-sabot ni Jovan diri, dito na ako ipakita sa video. Ang SY Glow, ang Habibi, gina-challenge na mo. Pagwapuhan yung balay. Uy, Ma'am Lovely, salamat kayo ha. Uy, daghan na kay kag fans, so tanawa mo mga paghilaw si mga fans, hello. Hello. Di ba? Gidagsa na gini bataan na ni. Sikat naman kayo. Katong naong sa kuan dire, ilang si Aroy pa 200 para sure na. Nag-eskwela pa man gaba, no? Oh, sir. Lain pa dog nagtrabaho na. 12 years old pa maning bata, grade 10 ka. Grade 7. Grade 7 day. Grade 7 si Jovan, ang wala kaayo na balance mga tao. Si Jovan, grabe ni kaaktibo pag abot sa sports, basketball, di ba? Dili, sir. Dili. Dance sports. Kuyawan, dance sports ang imuhang talent. Pilay edad nimo nga nagsugod na kag sayaw Van? 10, sir. 10 years old. Kung naon sa man nimo pag-discovery. Gipasayo man mi sa mong maestra good sir una to. Gipasayo mi kay nangita siya dancer niya. Wala ko'y kabang kaaganan siya sayo sir. Dinisayo mi sir. Napilian man ko sir sa mo to. Gitraining mi niya sir. Pag-abot sa panamoto, nag-training mo niya. Natingal lang ko, anong napil-apil naman ko ani? Yung mo to dayon sir na naabot na ko na nakabalo na ko Howd sir, na ka? howd na dayon. Unya, ginapadala na mo sa mga lahi-lahi nga lugar. Kato na kag Davao. Asa sir. pagkakato ban? Davao, sa Kabadbaran, sa Butuan, sa Manila. Sa Manila. Para mag-compete. Oh sir. Unya, makadaog mo. Wala sir na kay lisuday naman sir siku-sikuhon naman mi sa kalaban sir. Mao ba? Unsa sikuha na naon? Oo sir paglabyog di siko jud liog. Tinuod na? Yes sir. Nga naman sa, nganong anao man mo? Mabangga man sir kay gamay man ang pwesto. Mao O ba? pag sikat liog. Unya mo, di sa kamuangal mo. Wala sir kay bawal man sir minusan man ka nag mo step ka. Og masukol ka. Sige. Pero sila, naniko man nimo. Pero wala ka nagreklamo nga gisiko ka. Gingnan akong may sir pero okay ra man jud daw na sir nga na jud daw na. Dili po siya okay, uy.
Dili na okay nang sikuhon ka na unsa man Dili ka. man natuyo sir kay Wala na tuyo di ay abi na ko part man dyan na gituyo. siya sa sayo. Okay. Dayon sa school, kumusta man ka sa school? Sa honor ka, unsa man? Honor ko sir. Honor ka? Oo. Kuyawa man si Jubon. Uy. Pero tingala ko sir. Ganun na widay honor ko, di bang ko kabalo may English. Pero feel na ko sir kay murag ang gitan-awan guro sa among maestra sir kanang respeto guro sa isi ka tawo Ang sir. imong pagkugid. Uy, Yes, dili sir. dili man kuan ha, dili sukdanan ang pag-English sa Gani, kung sir. bright ka o dili na unsa man taon ka. Uy, siguro tagas gyud ang imong grades kay kahibaw man kay study man gyud ka. Sir. O nya, pila man mo ka buok pagsuon ban? Tulo sir. Ikaw ang ika. Magulang. Kinamaguwangan ka. Anyong kinamanghuran, baby pa, si Yes, sir. Baby Jasper. Si papa nimo, unsa may trabaho? Nag-truck driver siya sir, nag-amo ra siya nangamo. Anang Kuha mo siya sa siya. Butuan, nagbiyahe pa karon. Si mama, unsa may trabaho ang mama? Dere siya sa balay sir, tabang-tabang, bantay-bantay ka Tabang-tabang. baby. Si papa nimo, nagtawag nimo pagka kuan na O, sikat sir. na ka. Wa po siya ka, balo sir. Wa pa siya kabalong tod karon? Karon kabalo na O guro. kabalo na siya. Kaya wa jud ka update sir kay dagan pang barang to jud diri sir. Unsa day pangandoy nimo ban? Ang ando jud nako sir. Mahimo na akong agriculture kay gusto ko matabangan ang atong kalikasan jud sir kay ngano na unsa ng mga tao karon sir. Ang atong earth hapit na kabungkagon tungod aning pollution. Gusto jud na ako ipa kuan sir nga magtanom jud tag mga puno dili dapat sir ako sir bisag akong papa truck driver manguan-nguan sila kahoy sir mo yun jud ko usaya na sir nga pa dapat dili mo mangibot-ngibot og kahoy sir kay diingon ako maestra kung unsa daw katigulang ang kahoy kung pila ka galon siyang tubig mo po daw ang mawala sa atoa. Tama ti mong giingon hata. Grabe ning bataan. Kuyaw ka ayog pangutok. Palakpak ka ning bataan na be. Kay grabe pangutok ning bataan na ba. Sumoy mong pangandoy, mag-agriculture ka. Wala sa ka nangandoy mga artista. Wala sir mag-acting-acting man na sir na di joke. Wala gid. Vlog lang ana. Vlog sir. Unsa man mo nga klase nga pamilya ban? Malipayon. Malipayon, sir. Malipay jud mi, sir. Pag kami magtibo, misang mama, magkaon-kaon mi, pag makabiyay si papa. Wa pa jud ko nakadiscover sa una, sir, nga pwede din mag-vlog. So, karon sir, nakadiscover, mag-vlog-vlog na ko, magkaon mi, mag-vlog-vlog na ko. Pero si mama nimo ha, gigiinan man to ni mugnaw iro unsa man na. Ipagluto tayo. Pagluta tayo. Hoy, nakoy kaila nga mga kuan dire, mga CEO nga mga pampaputi na si Mother Luna, si Habibi. O, ipaputi ninyo akong mama, guys. Ikaw dili ka ganahan magpaputi. Dili, sir, ba't maura jud niya akong color. So labra nimo imong kaugalingon. Natural roman ni, sir. Sa imuhang pamilya unsa man imong gisaad sa ilaha. May istoryahan na ninyo nga. Oh, sikat na nya pohon sir. basig pwede na Pagkuha nga. na to, sir, pagkuha na tong pag million views, tingnan ako si mama. Alam ko nga, ma, mag-schedule ko sa una buhaton. Ako, mauna na to buhaton, balay. So, Balay. doon, magpalit og kanang sakyanan. Oh. So, doon, dira na din, tanan-tanan na. Sagol-sagol. Wala, one step at a time ha. Dili lang po na to pugso ng kaugalingon. Yes, sir. I-enjoy lang ang pagbuhat. Kay bata pa man puga. Wala, sir. I-enjoy lang sa ang pagbuhat-buhat og video. Ayaw lagi i-pressure imong kaugalingon. Ayaw gikuan kay wa sa takahibaw sa dagan sa panahon no. Unsa may imong gusto isulti sa imuhang mga followers karon. Daghan na Hoy, magigatang sa mga imuha. kabagag nawong, salamat jud kaayo. Salamat sa pagpalo sa ako. Dagaan mong taas nga kinabuhi sa Ginoo. Maura to. Salamat kay sa imuha Van. Yes, sir. Dagang salamat. Pwede na to ma-imbitahan imong mama. Yes, sir. Ma'am Love, Alisa, Ma'am Love. Storyahan sa kanamo, Ma'am Love. Si Ma'am Lovely, pili edad ni mo, Ma'am Lovely? 32. 32. Si bana ni mo? 31. 31. Una ninyong anak si Jovan. Unsa man ni si Jovan nakitaan na gid ninyo nig potential nga mura gid nig unsa man ni kiaton ba ni si Jovan? Unsa nga? Dili gyud. Dili unsa nga klase nga anak si Jovan? Ano na siya naman nakuan nga pagsugod niya dance sport. Pag dance sport, dito na siya hinay-hinay nga murag na komportable na si Jovan sa iyang kaugalingon. Unsa man ni kana siyang video mangod giinan kaniya og naong daw kagero. Kana yaga-yaga ra gid na niya ha, yaga-yaga ra na niya. Pero unsa man si Jovan nga klase nga anak sa imuha mismo, Ma'am Lovely? Blessing gyud sir. Unsa siya Nana gyud sa iya tanan. lambing ba siya sa imuha? Oo. Amo ba ngano makaingon man ka? Di na ganan maglaag-laag sir. Ginoo ko laagan pa to yung Ba. manghod nga bae. Kana mama gyud na siya. So naara permi sa balay si Jovan. Magatiman tabang. Gat bantay kay Jasper. Mo ni si Jasper, kinamanghoran Jas, paghilaw sila Jas. Storya ba? Nileve daw si Jovan gabantay kay Jasper Oo, sa hay. pagkilasi, ano, sir.
Hindi na siya mulaag, sir. Unsa man si Study Jovan siya. pag sayo sa buntag unsa may ginabuhat ni Jovan? Kana kung eskwela, siya gyud na magkuan, sir. Bigamo. Ay buutan man gid ay nga bata. Deserve gid ay ni Movan. Grabe ka responsable dai ning bataan na ni. Batiyon siya gyud. Amo ba? Nagngisi siya. Oh. Proud ka ni Kuya? Proud daw siya ni Kuya. Ala, naghilak na gyud. Kuha asa, ga. Babay na. Bye-bye, Bi. Si Jovan, unsa man ning kaklase, maampuon ba nga bata? Nga na makaingon man ka, ma'am? Di ko na siya matuog, di mag-ampo. Gino ko magkaon, mag-ampo, jud me. Ah. Huwag na magkuan sa amo, sir. Ganang naana siya yung mga ginaistorya si Jovan sa inyo ha about siyang pangandoy. Oo. Unsa man iyang mga Kaloy ginasuldi? daw, makalampos siya. Kuan daw mi niya nga, kanang wa na mo nadto eh. Iya daw mi. Oh, kabuutan ni mo Van oy. Yes, sir. Deserve yun ni mo Van nga mas musikat pa, dapat pasikaton pa natunig maayo ning bataan na kay grabe buutan man di kayo. So dili na og iro si mama Hindi, sir. sa tinuod. Na, wala man ko script ato, sir. Walis Ako, kay ikaw, biyaga- igayaga lang tong imo ha. Pero si mama, unsa may kanaong ni mama? Uncourteous. Ann Curtis, proud ka kay Ay, Jovan. porte. Proud kayo. Proud kay buotan. Actually buotan kay sila nga pamilya si unsay nga si imong bana ma'am? Jan, Jan. Si Janjan. Sayang lang wala si Sir Janjan kay nagbiyahe pa man siya no, nagbiyahe. Unsay pangandoy nimo para kay Vanvan, Ma'am Lovely? Kalampos og eskwela, sir. Mm. Para makuan jud niya yung mga pangandoy sa Mao ba? Ang inyong balay diri, happy ra mo diri, ana pero pa. yung taon balag ingon ana. Balag ingon na mo gyud basta importante tapok ra mo nga pamilya. Una nga concern gyud nako ang naisip nako katong padong mi dinhi kay ang monetization sa iyang Facebook kay siyempre bata pa dapat ma-control ba o kinsay na access mga ingon ana so dapat gyud nga careful ka no sa imuhang sa dagan sa imuhang career sa social media Van Ma'am Lovely daghang kayong salamat. Van daghan kaayong salamat sa imuha Van. Salamat kayo, sir. No? Dagan kayong salamat. Sa programang Binisaya Chit Chat ato ni palakpakan natog usab kay grabe ka deserving yun. Jovan, guwapo. Guwapo kita si Jovan. Talk show sa mga pista